in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, selos o impluwensya sa pelikula ang motibo sa brutal nga pagpatay sa magigsuong magwad sa Mlang, North Cotabato. O sakyanan sa City TMO sa Davao City, nakabangga og motorsiklo, human mi counterflow. Sa detalye sa atong mga balita, atong gisundan ang brutal nga pagpatay sa mag-igsuong magwad sa lungsod sa Mlang, North Cotabato. Kagahapon, formal nang gifile ang kaso batok sa mga suspitsado ug usan niini ang minor de edad nga ilang kauban sa panimalay ug ang usa ka 21 anyos nga lalaki nga gituohang uyab ni Christine. Atong balikan og lantawon ang kinabuhi sa pamilya Magwad. Ani ang special report. Ang balay sa pamilya Magwad dinhi sa sitio San Isidro, Barangay Baguntapay, Mlang, North Cotabato, usa ka hulagway sa usa ka balay nga puno og pagmahal, puno og grasya, God-fearing ang ilang pamilya. Ang magtiayong Cruz ug Rovella Magwad gigasahan og duha ka mga anak nga sila si Crizel Gwen o Crizel Luis, mag-uban halos sa tanang panahon ug tanang okasyon. Usa ka hulagway sa malipayon ug nagkahiusang pamilya. Si Mrs. Lovella, principal sa Buayan Elementary School sa Mlang, samtang si Mr. Cruz, maestro sa Mariano Untal National High School sa Mlang gihapon. Ambisyon ni Gwen nga mamahimong doktor og first year nursing student ta kini sa University of Southern Mindanao. Samtang si Luis, anaa na sa grade school ug gustong mamahimong abogado o inhinyero. Si Gwen, liwat sa iyang inahan, intelihente. Gani, nakurunahan siya isip Miss English sa iyang tulunghaan ug mahilig kining moapil sa mga contest ug daghan na kining nasungkit nga medalya sa ilang eskwelahan. Samtang si Luis, mahilig sa sports ug baseball ang iyang paborito. Very lucky sa kids ko, ma'am, na ganun sila kasimple, tapos very loving, and then malambing and sweet. They're very sweet. The picture shows it. Very sweet. Niatong Hulyo ning kasamtangang tuig, ilang gipapuyo, ilang gipakaon, gipa-eskwela ug gimahal ang usa ka minor de edad ug ginganan nato og Christine. Apan ang babay nga ilang giamuma ug giisip nga ilang anak maoy nahimong prime suspect sa usa ka brutal nga krimen. Human nila gimartilyo, gipang chop-chop ug gipanghapak og baseball bat ang mga anak sa magtiayong Magwad niadtong Disyembre 10 bandang alas 2 sa hapon. Ang kanhi malipayong pamilya, ang kanhi malipayong panimalay, karon nahumud na sa luha. Gusto ko gakason ang akong mga anak, ma'am. Pagkita ko, wala namang ginawang mga anak. Gusto ko sa palapitan ng gagason. Pero hindi ko kaya tanawon ang ilang mga natabo sa iya. Ang ginimo sa iya, di ko kaya. Gipasakahan na og kaso si Christine ug ang iyang kauban nga 21 anyos kagahapon didto sa Provincial Prosecutor's Office ug mismong si Mr. Magwad ang complainant. Matod ni Mr. Magwad, si Gwen ang gipuntirya kay nagselos si Christine kaniya ug wala gituyo nga anaa si Luis sa ilang balay ug nadamay sa maong trahedya. Ang pagbangutan sa magtiayon kasakit usab sa mga tawo nga nagmahal kanila. Because this one is very inhuman. Matyaga nila do ano lang ang bata. Oo, kag being a teacher man. Kung ako ang maestra ni Gwen, halos palang makamang-kamang kalada nga ibalik lang ang palangga mo nga mo na kain gil. Si Christine, kanhi nagpuyo sa paryente sa mga Magwad ug pirmi silang magkita ni Gwen sa mga okasyon hangtod nga nahulog ang buot ni Gwen kaniya tungod kay iyang gisaysay nga kuno siya wala nay ginikanan
o orphan ug wala na siya'y laing kaadtuan. Maong nahulog ang buot ni Gwen ug gihangyo ang iyang ginikanan nga didto na papuyon si Christine kanila. Apan nasayran sa kapulisan nga buhi ang mga ginikanan ni Christine ug gani naa pa siya'y tulo ka mga igsoon. Saysay ni Mrs. Magwad, Hulyo 2021. Gi-istorya siya ni Gwen nga gusto nang mobalhin ni Christine sa ilang balay kay gikapoy na kuno siya og bantay sa duha ka bata sa balay nga iyang gipuy-an. That girl was able to capture, was able to win us because nakuha niyo yung weakness namin. In the first place, when I saw her, yung The day one. Yes, yung day na sabi niya, doon na siya sa 7-Eleven, ipipick up na siya. I felt that, sabi ko, if I'm going to leave this girl here, it might be na magiging prostitute siya. Where is she going? Where was she going that day? Apan, mag-usa ka bulan pa lang si Christine sa pamilya Bagwad, adunay usa ka krimen nga hitabo. Nawad-an sila og 10,000 nga kwarta. Nakabaligya ako sang baboy worth 10,000. That was August. So time nga to na quarantine ang akon ugangan and na-admit siya kay nag-positive si Mrs. ko ang nag-attend dito, ang nag-watcher. So ang amount na 10,000 na proceed sa baboy nga baligya ko, napansin ko pagsulod ko sang kwarto, wala na. So, nadulaan ko, ginкавatan ko sang 10,000. Bisan sa iyang gibuhat, si Gwen mismo, mato ni Mr. Magwad, ang mihangyo sa iyang ginikanan nga pasayloon si Christine ug kalimtan ang tanan. Gisaysay kanako sa magtiayong Magwad nga samtang nagpaabot sa pag-uli sa membro sa pamilya si Christine, magsigi kanitan-aw og pelikula. Na-remember ko, she was introducing one of these movies, The Orphan. The Orphan. Yes, The Orphan. But I said, no, nakita ko na yan, hindi ko na gusto na. Base sa pelikula, usa ka batang babay ang magpailangawan na siya ginikanan, luoy kaayo ang iyang kinabuhi ug sagad kuhaon siya sa pamilya nga iyang duulan kay siya uhaw sa pagmahal ug gugma. Sa kaso sa mga Magwad, kapungot ug inggit kang Gwen ang mitsa sa nahimong krimen. Una nang gisaysay, Nimlang Chief Police Lieutenant Relan Mamon. Ang suspect, murag na yung bakong kasuko, no? Tungod sa hiyaguman nga injury sa mga biktima. Naobserbahan sa Crime of the Scene Operatives nga misukol si Gwen ug duna pay konfrontasyon nga nahitabo ug misukol si Gwen hinungdan nga puro bunog ang iyang mga kamot. Gani, duha ka adlaw una na human ang pagbalsamar sa mag-igsuong Magwad. According sa narinig namin na confession niya, is nagsiselos daw talaga siya kay Gwen. Yeah. Naiinggit siya kay Gwen. So, kaya nga, galit na galit siya kay Gwen dahil gusto niyang kunin talaga ang place ni Gwen. Nagpatahi pa og gawon si Mrs. Magwad, alang kang Gwen og toksido, alang kang Luis. Kay gusto sa magtiayon nga nindot og plastar ang ilang mga anak, bisan pa man sila nga anaan na sulod sa lungon. Kaning gaw ni Gwen is so beautiful. Gipatahian nimo sila. Yes, I really requested si Kagawad Jomar Tamba, who is one of the municipal councilor who has a boutique, and then I requested him to make us gown for Gwen and tuxedo for Boy Boy. Anaa na karon sa DSWD si Christine, samtang ang iyang kauban nga gituhuan nga iyang uyab, gipangita pa sa kapulisan. Daghan ang nagkalat nga mga hulagway sa brutal nga kamatayon sa mag-igsuong Magwad. Tungod niini, dunay panawagan si Mrs. Lovelia Magwad kanatong tanan. Of course, first of all, I would like to thank the netizens, the people who are sending their sympathies and prayers to us. Thank you for your consoling words. But then I would like to request you to please stop posting yung videos wherein my two kids were still in the morgue, Nakapatik ubos sa Republic Act 9344 kon the Juvenile Justice and Welfare Act of 2006.
nga ang mga nag-edad og 15 paubos luwas sa criminal liability ug ipaubos pa sa counseling. Apan sa ilang nasinati, adunay mensahe si Mrs. Lovelia Magwad sa mga membro sa Kongreso. And it would be a lesson to everybody, especially yung law na below 15, yung hindi pwedeng Mapunish. ma-punish. No, my children are examples that we need to. Kasi maraming, hindi na siya, hindi na po siya safe these days. Kung atong tukion, daghan og mga krimen nga ang mga sospetsado nagedad og 15 anyos paubos. Daghan og krimen nga nagapanghitabo sa mga tawo nga amigo usab sa mga sospetsado. Sa mga pamilya nga gusto mo sagop og laing membro sa ilang pamilya, adunay panawagan si Mrs. Lovelia Magwad. So siguro, it's high time for us parents to be careful and to be vigilant of these angelic faces with demonic spirit. Kasi yun ang weakness namin, ma'am. That girl was able to win us because nakuha niya yung weakness namin. Nahimong leksyon kanatong tanan ang kamatayon sa mag-igsuong Magwad ug atong napakita nga kung kitang tanan magkahiusa, daling masulbad ang krimen ug labaw sa tanan kung mulihok ang mga naa sa otoridad, paspas trabahoon ang usa ka kaso. Nang hinaot kami nga kitang tanan manalamin sa kaso sa mag-igsuong Magwad ug atong huna-hunaon nga ang tanang krimen sa atong komunidad atong malikayan kung kita mamahimong mitikuloso, kung kita alerto ug labaw sa tanan kung kita sama sa pamilya Magwad dako og pagtuo sa atong Ginoo. Edith Kaduay, News 10 Philippines. Stay safe. Gawas sa krimen, girespondihan usab sa kapulisan ang mga nanginahanglang residente nga naapektuhan sa kalamidad sama na lang sa gibiling kadaot sa Bagyong Odette sa Cagayan de Oro o kasikbit nga mga lugar. Katambayayong nilang ubang rescue groups ug Philippine Coast Guard nga mga bayani sa panahon sa kalamidad. Ani ang report ni Maricel Butardo. Gabi pa lang sa dili pa ang pag-abot sa Bagyong Odette sa Cagayan de Oro, gitapok na sa Regional Mobile Force Battalion sa Northern Mindanao ang duha ka search and rescue platoons niini. Gawas sa pagmando sa traffic tungod sa pagbaha sa kadalanan, gialalayan sab nila ang mga na-stranded nga mga residente aron maihatod sila sa mga evacuation centers. 30 ka pamilya nga gibaha sa lungsod sa Lagunglong, Misamis Oriental Sab, lakip na ang usa ka senior citizen ang gi-rescue sa mga pulis o gihatod sa evacuation area sa lungsod dito sa Tabok Elementary School. Gilusong sab sa mga pulis kauban ng ilang technical support team ang halos abot sa liog na nga tubig baha sa Dalang Osmeña Extension sa Barangay 26 Cagayan de Oro City. Lakip sa ilang na rescue ang usa ka baby. Mitabang sab kanila ang Deployable Response Group sa Coast Guard District Northern Mindanao. As of 8:50 kagabi, miabot na sa 3,270 ka pamilya ang mibakwit gikan sa lain-laing barangay sumala sa record sa Cagayan de Oro City Social Welfare and Development Department. Naghatod sab og essential medical supplies ang taga City Health Insurance Office sama sa alcohol sa tanang evacuation centers aron masigurong mapatuman gihapon ang minimum health protocol. Nanawagan karon ang lokal nga kagamhanan sa syudad og in-kind donations para sa mga bakwit. Maricel Botardo, Newsline Philippines. Stay safe. Gisuspinde ni Island Garden City of Samal Mayor Al David Uy ang island hopping, tour, diving activities ug tanang aqua sports sa isla karong adlaw Disyembre 17, 2021 tungod sa Bagyong Odette. Ang Proclamation number 03 series of 2021 ang gi-issue ni Mayor Al David Uy kagahapon aron mahatagan og proteksyon ang mga residente og bisita sa isla nga malikay sa posibleng disgrasya. Gimanduan usab ni Mayor Uy ang City Tourism, CDRRMO, Kapulisan, Coast Guard nga magbantay aron mapatuman ang proclamation
proklamasyon. Ang isla o probinsya sa Davao del Norte lakip sa advisory sa pag-asa nga maapektuhan sa bagyong Odette nga grabing nagkusukuso sa Surigao, Cagayan, Agusan del Sur ug sa Visayas. At tangi! Paggamit og paboto sa Pasko o pagsugat sa bagong tuig, gitugot sa gobernador sa Davao del Norte. O duha ka NPA, patay sa managlahing inkwentro, daghang armas, na-recover sa militar. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nabangga ang usa ka motorsiklo ngadto sa sakyanan sa City Transport and Traffic Management Office sa Katalunan Grande, Davao City kagabi. Ang sakyanan sa City TMO mi counterflow sa kalsada, hinungdan nga nabangga ang motorsiklo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Natumba na sa kalsada sa Katalunan Grande, Davao City bandang alas 9 kagabi kining motorsiklo nga gimaneho ni Samboy Palabaw. Saysay sa nakakita sa insidente, hinay lang ang padagan ni Palabaw niadtong higayuna nga padulong sa downtown Davao, apan nabangga dihang kalit mi counterflow ang sakyanan sa City Transport and Traffic Management Office kun City TMO. Kanay siya nagsunod ni siya sa sidecar. Overtake man ni siya, wala niya gi kaniho City TMO. Dapat yan na nang ipalusot ang motor. Wala man niya gipalusot god. Ang sidecar god kapag-kapag og liko. Gikan sa trabaho si Palabaw ug pauli na sa ilang balay dihang nahitabo ang bangga. Nagdala pa gani siya og sudan para sa pamilya. Kayo magpadto pa og ospital ma'am, madak-an ko. Gikan kong trabaho ma'am. O akong sudan gani ma'am nga giatutan ako sa akong pamilya na. Kuan gani kay ni counterflow siya ma'am. Nagdumili na magpa-hospital si Palabaw, human madapati og first aid sa emergency medical technician sa 911. Apan mihangyo kini sa taga City TMO nga ayuhon lang iyang motorsiklo nga gigamit niya sa adlaw-adlaw nga biyahe sa pagpangita og sustento sa pamilya. Kaning hitabua ma'am, pag overtake na ko ang isa, ni wave, kani kay wa maka-wave. Igo na kanang kabyada na kani na igo man sa kabyada ang ligid na kani notso pagkuan na sa kalsada. Hulaton pa sa Talumo Police Station ang desisyon sa duha ka partido kung mo-file ba og kaso o dili ang nagrabyado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Duha ka mga miyembro sa New People's Army kon NPA ang namatay sa managlahing engkwentro sa militar sa Misamis Oriental ug sa Agusan del Norte. Nakarecover sab ang militar og 6 ka mga high-powered firearms. Unang natigayon ang engkwentro sa kabukiran sa Mangilit, Barangay Balason sa Hinguog City, Misamis Oriental tali sa tropa sa 58 ug 16th Infantry Battalion og rebelding miyembro sa Guerrilla Front Huawei og SRSDG Eagles SRC-1 nga may resulta sa pagkamatay sa duha ka mga NPA o pagka-recover sa usa ka M16 rifle, AR-18 rifle, duha ka AK-47 ug usa ka M203 grenade launcher. Samtang ang tropa sa 23rd IB nakaengkwentro ang mga miyembro sa NPA sa Sitio Malagi, Barangay Ginabsan, Buena Vista, Agusan del Norte nga may resulta sa pagkasignit sa usa ka M14 rifle nga adunay duha ka mga magazine. Nahitabo ang engkwentro tungod sa sumbong sa mga sibilyan sa presensya sa mga armadong NPA. Gitugutan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang paggamit og firecracker sa mga residente sa probinsya sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig. Apan ang gitugot lamang sa gobernador nga gamiton mao ang mga firecracker nga dili mabutang sa peligro ang mga tao. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Halos makalingi gyud ang mga tawo inig makaabot na sa Davao del Norte tungod sa wala og tuo nga Christmas decoration. Sumala subang residente, makumpleto pa ang ilang pagsaulog sa Pasko ug pagsugat sa bag-ong tuig. Inig dunay pagsaba-saba sama sa paggamit og firecracker. Gi-allowed na to nga adunay mga firecrackers. Ning bag-o lang, gitugutan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang paggamit og firecracker apan dili kadtong mga dagkong klase sa pabuto nga makabungol ang pagbusikad. Kining mga firecrackers nga mahimong safety para sa kabataan ug sa katawan ato kining gihatagan og pagtugot nga mahitabo sa atong probinsya sa Davao del Norte. Buot ni Governor Hubahib nga sadya ang pagsaulog sa Pasko nga kompleto ang pamilya ug kompleto ang kuyamoy sa kamot sa tawo. Gawas ni ini, nagpahimang no usab ang gobernador sa taga Davao del Norte nga magbinantayon permi sa tanang panahon kay basin malingaw sa Christmas celebration nga maoy higayon nga makapurma ang mga kiriwan ug kawatan. Awhag nako sa tanang katawan nga dili gyud mo kumpiyansa sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Kinahanglan nga kung biyaan man ninyo ang inyong panimalay, sigurado ninyo nga sarado kini og safety kini laban sa mga kaigsuonan nato nga daling matintal sa pagpanghilabot sa mga butang sa ilang silingan. Gipasidan-an usab ni Governor Hubahib ang kapulisan nga dili magkumpiyansa ug palig-unon ang police visibility aron mahatagan og proteksyon ang katawhan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. O sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa iyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ug naanapunta sa app
sa TikTok. 8 days na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!